mga kasingkat. Amo ng ibayaw nga sulti. Mamo ang iyong pagpalihan sa himayan, uman sa malingkod na paglaw. Upusuan sa mga anghel ng mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himayan, luyo sa ilang walay monong na paglaw. Santos Ikaw, O Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipanalangin mo Espiritu ang pagsantos nining mga gasa. Aron pahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuhan siya upan. Mipasalamat sa imo. Bibighan ug mihapag iningadto sa iyang mga pinunan ug lingon. Yawagan kini ninyo nga tanan ug kanan. Kaya hindi mo akong lawan na ito yan alam kanina. Sa tamang pangitapos ng panihapon, bikuhan siya sakali sumipasalamat kanimo pag-usap. May hatag niiningat sa iyang mga tinunan ng imo. Nawata kini ang Panginoon ka mga tanan, intanini. Kay kini mo ang kalit sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapatay. Buha ka kini aron paglakanyo sa nako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghahandog sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo naghahagal kami kanimo amahan. Dinigpan sa kinabuhi iyong kalit sa katuwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungkol kay imo kami sinisig. Kaakayan na mo at tumang umualakan kanimo. Ibuha ka kami nga mga lawas sa lawas ng lugar ni